Daghan ang mipadaplin sa karsada niadtong Biyernes sa dihang ilang nakita nga naa sa daplin sa dalan ang mga miyembro sa Task Force Ordinance sa Zamboanga City nga istriktong gipatuman ang mando sa alkalde nga dakpon ang mga motorista nga wala nagsuot og helmet ug ang mga motor nga walay mga papeles. Gikasa ang operasyon niadtong Biyernes didto sa dalan sa Sinunok ug ang tanang nadakpan gipangtunulan og citation ticket sa mga personahe sa Task Force Ordinance. Pipila sa mga nasita nga walay helmet nangatarungan pa nga duol lamang ang ilahang adtuon hinungdan nga wala na kini minggamit og helmet. Apan kini nga mga palusot dili na mosalir ngadto sa mga otoridad. Apil sa mga gisita ang mga nakatsinelas nga rider o gipahimangnoan nga ginadili kini. Ang mga sakyanan nga giparking sa mga sidewalk gipangkarga usab ngadto sa towing truck ug mamahimong lukaton sa impounding area sa syudad, kalakip ang kantidad sa multa nga ibungat sa mga otoridad sumala sa nahimong kalapasan. Matod pa ni Noel Guevara, usa sa mga team leader sa Task Force Ordinance, ilang gipatuman ang mando sa alkalde aron mamahimong luwas ang kadalanan sa tanang matang sa mga aksidente sa mga motorista. Actually, este, kwante, the mayor de kwan kanamon kay road clearing kita. Man start at Suterville hasta Labuan si. So only kami pwede man manto mga bihikulo, si example, may pa may kalabuan. Kaparel ora apigian niya, di ba kami para na-place kanamon sa mga abandoned vehicle, mga illegal structure. Si actualmente tamen si at the same time si ora kami tan potan sina kinita pa ta mga visible violation tan kwan tamen kami tan kanda tamen operation tamen. Gihawanan usab ang dalan sa mga sidewalk vendors pinaagi sa usa ka clearing operations diin ipang dismantle ang mga estruktura nga ming okupar sa mga agianan sa tawo. Assignment sa grupo ni Guevara ang dalan sa Costa Weste sa syudad nga nagsugod sa intersection sa Suterville hangtod sa Barangay Labuan. Ang mga susamang operasyon gihimo usab sa mga nagkalain-laing kalye sa dakbayan sa Zamboanga. Gikan sa Asia's Latin City, Syudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.